Charm Radio na po, the best talaga. Defense. Charm. Kasama mo kahit sa ang lupalop ng mundo. Amrag hinayra gamay doon. Sa boses na di naman sinturado sa Charm Radio, Charm Radio, Right. 94.3. Sila ang bahala sa inyo. The best Tira. talaga. The best talaga. The best talaga. The best talaga. Si Mike Nakwa sa Runda, Probinsya. Katilimpanong hisgutan ang mga nagtampisok ang mga programa o proyekto sa Kapitolyo. Kinintanan atong isabwag sa Runda, Probinsya ni Mike Nakwa. Mike, usaon na mo nga makaabil mi anang gitawag ninyong livelihood program. Kaming mga katawahan din sa probinsya sa Davao del Sur, ilabinigod sa muang barangay nagkalisod-lisod ni karon kay sa matag pamilya ka na mo usara ang ginabuhi nya dunay daghang mga anak. Tabangi mi Mike B aron makaapil mi anang gitawag ninyong livelihood program. Mga bulo nga buot ninyong ipaabot sa gobyerno atong rundahan uban ni Mike Nakwa. Ipadangat ang inyong tingog sa Runda, Probinsya. Mga isyu karon atong sulbaron uban ni Mike Nakwa. Matagadlaw alas 8 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag dinhilang sa Kasaligang Sibyahana DXDA 94.3 Charm Radio. O aniya na ang Runda, Probinsya uban si Mike Nakwa. Mike Nakwa. Alright, may buntag ka natong tanan, Digo City, Davao del Sur, Southern Mindanao, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning, good morning. Ladies and gentlemen, welcome din sa tuang programa ang Runda Probinsya sa 94.3 Charm Radio, ang hinigugmang Sibyahanan sa Habagatang Davao. Ninyong yanong magsisibya sa radio, Mike Nakwa. Kadapit ka ninyo sa pagkuban sa itong programa dinhi sa atong paboritong istasyon. Kundiin mag-isgot kitag mga butang katikaran sa ato ang lalawigan sa Davao del Sur nga kitang tanan dunay kalambigitan. And first and foremost, atong pasalamatan ang Dios sa atong labaw nga makagagahom sa laing adlong gidalit kanato tungod kay Huwebes na usab. Pizza gani Dodge 26. Dali arapod oy, hapit naman akong birthday. Pero ang problema lagyan ni kay dili na po ko kaibita ni Dodge. Saon taman niya COVID man. Gusto man ako nga mangimbitar ninyo apan COVID man god. Hindi lang ha. Ang i-send lang niya nako sa messenger ang picture sa humba. Onya. Alright, amen. Salamat sa Dios. Ay laing adlaw na usab, nano sir na sa ulog sa ilahang birthday karon. Na ay mga maayohon niya na dawat ang matag usa kanato. Kunay ginaingon gani sa kanta nga count your blessings instead of sheep. Ang atong kwintahon na to ang atong mga blessings nga nadawat inay ang mga tupa. Kasi kakanta na si JMC. Kailan kan JMC Dodge? Jose Marichan. Alright, so kaninyo mga bay, mga bossing, salamat sa inyong pagsudong karon sa pagpaminaw. O niya sa akong pagtimbaya, diretsoon na nato ni sa atong mahal na gobernador Mark Douglas Cagas. May buntag na mo din ako, kauban sa imuhang First Lady. Na buutan, Mati na bangon. Ako yun ang isulti,
Kay akong isa-isa niya sunahan, palad man ako kung anong buutan matinabangon. Di na lang nato isulti ng gwapa kay daghan na kayo nagsulti na. Ha? Balo naman ta na. Dungag-dungag pa ta, no? Kuan gyud, no? Buutan gyud kayo. Si Ma'am Yvonne Cagas. May buntag, ma'am. Og sa ato pod na Vice Governor John Tracy Cagas. And of course, ato ang bagong board member, Attorney Rhea Faye Cagas Fernandez. O ni siya mga igala ang nihulip sa nabakantihan niya pwesto sa board sa dihang nahimo ng Vice Governor si kanhi board member John Tracy Cagas. Ni os po dito sa ibabaw si kanhi Vice Governor nga karong Gobernador Mark Cagas tungod lagi sa pagpanaw sa itong pinalanggang late Governor Dudo. And mauna na napuli ang ato ang pinalanggang board member Attorney Rhea Faye Cagas Fernandez. So pag umangkon siya ni late Governor Dudo, igagaw ni Governor Mark, igagaw ni Vice Governor John Tracy, igagaw ni Digo City Mayor Joseph Cagas, o mapinanggaong asawa sa ato ang kasamtangang City Councilor sa Digo City nga di gusto gugawa ng atong syudad, si Attorney Mark Dominic Fernandez. So ato yun na nga ipaila-ila kay murag mao yun ni ang ato ang mamahimong kandidata sa pagka-vice gobernador. Hapit na baya ha kay October 1, filing na sa Certificate of Candidacy. Ang katag makita na. Okay? So may manang karon pa lang daan murag makatabang-tabang na ang kining ginatawag nato og name recall. Ato nabati ang programa ni Big Bro sa Radyo Patrol in Action. And sa ato pod na station manager Joy Peñaranda. Atong sparring partner sa technical side karon si Dodds Ayop kauban ni John Ogwarin. Pantay sa Kausay Kalinaw si Renato Sumbilyon. Ano siya apelyido ni Ricky? Pambilya. Oh. Renato Sumbilya. Nakwa family out there, may buntag sa inyong tanan. O sa atong mga viewers karon sa Facebook, good morning. And may pagpaminaw sa City Government of Digo, so may pagdumalog liderato ni Mayor Joseph Fortich Cagas. Kaninyong tanan may buntag. Salamat day ha. Serex Cagas, way pabor-pabor og ni Ma'am Layla Cagas. Salamat kay gisuot na gyud nako. Ngayon buko sa kalo, Dodge. Ayos kayo, marakas. Okay kay no? Oh, pagsulod nimo no, nanimahong Canada no. Ay pagsulod nako no. Oh. Oh, pagsulod nako sa studio, ana si Dodge mura na daw mig nasa Canada. Nanimahong Canada oy. Ganahan kay ko. Salamat yo gayo Sir Rex o kang Ma'am Layla. No? Ang CEO sa Twin Mountain View Resort, ang usa sa pinaka-high class o pinaka-nindot, pinaka-bugnaw nga resort sa Davao del Sur o sa Rehiyon 11 o sa tibok na Mindanao baka ang Twin Mountain View Resort na nahimutang sa Purok Mercury, Sitio Balutakay, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur. Oy, basahon ako na yung mga mensahe din na minaw na pod si Panpanay Son and si Melchor Aklan. Morning Mike, shoutout sa mga taga Aquino Road. Ang team Rudy Wakwak. Alright, may buntag din nyo din ha sa Akuhido Family Pod. Ako tibayaon na sila. And to Ana Aninyon, good morning sir. Og sa tanang taga Davao del Sur, salamat kayo. And to Chris Torres, good morning, Sir Mike Nakwa. Salamat kayo. Sa mukha ni makuan man eh. Di ko kabasa basta din eh. Diri kaya. Bet, ang galong sa nato ni Be. Ang Pastor Dandel Bitonio, salamat sa imong makanunay pagsudong pastor. Salamat and good morning. Og sa imong maanyag og mapinanggaong asawa nga si Ma'am Lovely nga mo graduate na gyud in town. Dili sa CBDRP ni sila mo graduate ha.
ang CBDRP katuman tong mga biktima sa illegal nga droga, no, community-based drug rehabilitation program, Digusenyos kontra sa droga, kundiin programang gitutukan sa city government para solusyonan og salbaron ang kinabuhi nining mga kaigsuonan ta nga nabiktima sa illegal nga droga, nga kung diin ipatigayon na usab ang graduation ceremony dinha sa Tiguman. Pila to kabuok, mga ubay-ubay, no? So akong timbayaon ang gobyerno sa Barangay Tiguman, sa dihang ako nahimamat ang inahan sa barangay na si Kapitana Josephine Kumahig, o pinasahi po ng yung style din ha, kay nagahin sila og pondo nga gikan po sa ilahang Badak Fund, o 500 matag PWODs kon person who use drugs ang ilahang pagatagaan og 500 matag usa nga PWODs nya mo graduate. Alright, og ilahang ginaaghat ang mga ni graduate nya dili na mo balik anang ginadili nya droga. So dako kayo nagtabang nga programa, ikapasalamatan sa mga lumulupyo, ikapasalamatan sa mga Digusenyos nga salbaron ang atuang syudad sa Digos, sa probinsya sa Davao del Sur sa makabuang droga. Okay, pinaspasay man bago na ito isgutan ang maayong resulta sa dihang kagahapong adlaw na ere na to ang problema sa pamilyang Paraiso ni Nanay Esther, may buntag sa mga Paraiso family dinha sa Busyo Compound, diha man na sa Rizal Avenue. Pero naisakop na sila sa Lapu-Lapu Extension. Ang Busyo Compound, mga igala, na dinha ang mga squatter area. Kung sa Rizal Avenue makita ninyo ang improvement, ang development sa atong syudad, pero nay usa ka compound dinha sa sulod sa Busyo nga lisod og kahimtang. Isa na dinha ang pamilya ni Nanay Esther Paraiso sa dihang ang iyahang bana nagkinahanglan og tabang, dili nagkatindog nga mag-inusara. Okay? 77 na pod si Tatay Juanito Paraiso. Miani sila dinhi sa tuang programa para mangayog hinabang sa katuntunay malumong kasing-kasing, or mention yun niya ang gobyerno sa pagpanguna ni Governor Mark o ni Mayor Joseph Cagas, nga makapangayog bisan wheelchair okay na sa ila, dako na kayog tabang. Namasin sila nga matabangan sila. So naere na to gahapon, napasundayag na to sa social media, ug mapasalamaton kay ko, mapasalamaton kayo ang pamilyang Paraiso. 19 taon ni Nanay Esther nga maogyod ang kaabag karon, nag-inusarang kaabag kay layo daw ang mga anak-anak ug mga apo usay mabisita ang mga apo. Ako kay na niyang kalipay niya, pagin sila'y panginabuhian. May nalanggani daw kay pagkabit sila kurente nga makabutang sila siling fan dito kay init kaayo, doon na kayo ang sin nga atop, piting inita. Diba? Imagine nimo na ang magsakit gani nga naa sa aircon, dili pa gani ma-appreciate ang aircon kay ang gibati nga kasakit joy matigbabaw. Unsa na lang kaha nang nagsakit ka nga perting inita mura kag nasa pugon. Mao na sitwasyon dito kay giadtuan girundahan nato ang ilahang pamuyo, no, gikuha na to video footage, gipakita na to ang ilahang tinuod nyo kahimtang ug ato na pasundayag. Unya mapasalamaton ta sa Ginoo mga higala kay nakita ni sa duhag yun ka First Lady, ha? Duhag yun ka First Lady ang nakakita. Ang asawa sa to ang butihing mayor sa Digos, si Ma'am Liza Maravillas Cagas, o ang asawa usab sa atong butihing Governor Mark Douglas Cagas ni si Ma'am Yvonne Cagas.
Dali kayo ang pagtubag kay si Ma'am Liza, maghatag sila o wheelchair. Okay? Sulbad ang problema. Atong tagaan og masigabong palakpakan kay naay mga kaning mga ingon ani bitaw nga gipanganak nga matinabangon ba. Matulungin sa kapwa, ipinanganak na matulungin sa kapwa. Kay nakasabot sila sa importansya aning wheelchair. Dili man ni makapaayo sa sakit apan makahatag ning bintaha sa kahimtang sa naisakit. Nganong ato man ang ikadalo nya makatabang na sa uban atong ihatag. So dihatag og wheelchair nga gani kuhaon na mo karon si Ma'am Liza Kagas. Okay? Unya kay na may wheelchair, muhatag pud unta si Ma'am Yvonne, alanduhan na wheelchair, usaon man ang usa, di ba? So muhatag si Ma'am Yvonne Kagas og bugas o gamayng financial assistance. So, gikan sa Paraiso family, Ma'am Liza and Ma'am Yvonne, o din sa Charm Radio sa Runda Probinsya, ang Ginoo nay bahalang mobalos kaninyo. God bless sa inyong duha mga ma'am. So man to, man to. Alright? Alas 9:39 na sa buntag. Di lang be. Shoutout ko sa mga taga CSPMO, naglantaw sa itong programa karon, may buntag ninyo din na. Okay ra ba kung kalo dra? Ha? How about my glasses? Ay may, ano siya tawag gani, Ray-Ban. Alright. So, onya ato nang isgutan, pero basin ma-short sa oras. Dire ganina ang kuhan ha? Siya tawag gani? General Manager sa Digos Water District. Okay? Kalabot kini sa atong gi-post niya headline, kay nangayo mo ko silang detalye ang uban. Nagpost sa to social media account niya usa ka media personnel gireklamo ang usa ka empleyado dinha sa Digos Water District tungod kuno sa matod pay arugante nga pagtratar sa customer. Okay? So aning detalye ato sa ning kuanong kay niari man gud si General Manager sa DWD Sir Nonoy Daob. Palihog ko sa sulat reklamo dodge ni kuan para tubagon ni General Manager Nonoy ang isyu. Bago na to, paminaon ang pagtubag sa maong isyu ato sa sayron unsa isyu. Lain po unahon na tutubag. Dara. Kini ang sulat nya gika gulan o gikabalak-an sa mga taga Digos Water District, especially sa General Manager. That's why niani siya din para tagaan og tubag og solusyon ang maong problema. Basahon ako og kani ang ako lang yun yung basahon, although ni ari naman din si Sir Nonoy, ako man pong ipahibalo kung unsa pud ang tubag ani. Okay? Matod pa sa sulat gikan sa atong station manager Joy Peñaranda Lape. Okay? Ang atong station manager at the same time marketing head. Ang concern niya din para mahatagan og leksyon kining empleyado sa nagkandaiyang ahensya sa gobyerno. So, usa na din ang iyang ipunto na ang DWD. Niadtong Agosto 26, 25, gahapon,
Mga pasado alas 11 sa buntag, dito siya sa nasampit na buhatan. Naala siya gi-query kabahin sa pagseminar sa tubig. Ingon ang guard, ayaw na lang pag number ma'am. Kaya na lang priority number. Kay igo ramang ka mangutana schedule sa seminar. Matod pa ni Ma'am Joy, wala pa daw gani siya nakalingkod at ubangan sa daghang tao nga nibayad sa water district. Gisinghagan na daw siya sa tiguwa nga upawon. Ay. Sorry. Nga naman yung naaman ni Kuan. Ayaw butangig katawa, dudes. Ano na, oh. Ang upawon, di ba yun ang katawanan? Si Attorney Mayor Bitaw, di man na upawon magid gani na. No? Daghang kay natabangan, pinaagyan na ihang free legal consultation. Anyways, asa naman tadapita, tiguang nga upawon daw. Nga naa sa customer service, nga ang pangalan, Jerry Durupan. Niingon dayon siya nga dili ko mo entertain og way number. Ayaw dire. Matod pa. Unya pinasinghag daw. Na ay napagyud daw daghang tao. Matod pa sa suwat dire ni Ma'am Joy, kung tarong paning tawhana pila ra may paghinay og istorya. Dili kay murakag nakaabog og iro. Bastos ning tawhana. Katulo na ko ani niya gihimuan, arugante kay manulti, nyanong gibutang mani diha nga di mani kamao mo entertain og tawo. Dapat dito ni gibutang sa tigkalot og linya sa tubig. Kay di man kamao mo pasabot og tawo, istrikto man kaayo. 3 times na ko ani niya gisinghagan ni Mr. Jerry Durupan. Wa kabag kay bao nga kami mao'y gaswildo nimo, nagbayad bi kanunay og binulan sa tubig ay paghidilas. Og sa kadako ang imong ranggo, dili ka mulahutay sa imong gilingkuran, ayaw pagpalabi kay ang panahon dili permi inyo ha. Kanunay pagminaayo aron di ka masawayan. Lampurnaso na lang yun ako ning suwat para fair. Okay? Kay complainant man ang atong station manager ane, Joy Peñaranda, o niya ato po na basa isa-isay po ang gisulti kaganina ni General Manager sa Water District, Nonoy Daob. Sa pagpadayon sa maong suwat, matod pa din Mr. Durupan, wala ka ba masayod nga kami sa media dunay mga announcement na mga pahibalo ang Water District kami nagatabang pag-announce aron matambangan ang Water District sa ilang advocacy kanang imong kinaiya nga dili ka maomo atiman, dili ka maomuhan muhinay og pasabot sa tao, pahawa diha. Ayaw pagtrabaho kay ikaw lay makapadaot sa imahe sa Water District. Hilas kay kamanulti mura nakaabog og iro. Palihog lang DWD hatagi ninyong aksyon ang mga kinaiya nga dili maayo mo entertain og customer. Bastos. Maninghag, arugante manulti. Mga taong nakasinati aning tawhana, please paabot mo sa inyong complaint aron mapitol ning mga tao na di ka mao mo serve og customer. Kini mahimo sumbanan sa ubang mga empleyado aron dili mo maghinilas. Ayuhan ninyo pag-atiman ng mga client, customer, uban pa aron dili mo masawayan. Ayaw mo pagkauwaw sa inyong amo, sa inyong opisina o kumpanya, pagtarong mo. Pinintawhana, wala ni nasayod niya kami sa media, nagtabang mi og promote sa DWD kay partner namo kini,
nga ahensya. Ayaw palabi Mr. Durupan, tao rata, way magdugay diri sa kalibutan, basi nagtuo ka musikat, ayaw sa ingon ana nga pamaagi. Pag minaayo sa imong kinaiya, kay tao do na tay katapusan. Ang nagsaway og ni complain sa katulo nga nabastusan ning tawhana, Joy Peñaranda Lape, ang atong station manager at the same time marketing head sa Charm Radio. Okay, gilampurnas na kong basa kay fair and square ang atong buot ipasundayag sa atong mga tagapaminaw. Naisgutan na pud ni sa mga programa sa itong mga kauban dinhi, nabasa na pud ni, ug siguro ako ang katapusan niya ni basa ani. Okay? Karon, diri man si Sir Nonoy, ang matod pa niya kung nadungog ninyo ganina sa programa ni Big Bro, na siya nga ni Anhigyug ko, gusto niya istoryahon si Ma'am Joy, apan wa niya naabtan, minlang gani daw si Big Bro yung amigo yang naabtan. Kung nagpasalamat siya nga gitagaan siya gora sa Charm kay para explain pod sa side sa DWD. Ang gusto niya mahitabo, i-direct o complain sa iyahang opisina. Naaraman daw na siya dinha sa ilawom sa Mangga, sa kilirang bahin sa compound sa DWD, o niya andam siya nga mo entertain sa mga ing-ana, labi na sa mga ing-ani nga reklamo, labi na gimedya sa local media. Okay? O niya dugang pa niya, kini daw si Durupan, parehas daw ni niya nga naay pagka kusog ang tingog mo istorya. Dakuon og tingog. So naay mga dili maayo nga misinterpretation nga mahitabo or misinterpret sa mga tao tungod daw sa kadako sa tingog. So nangayo nagdispensa, nangayo nagpasensya si Sir Durupan. Alright? Sir Durupan. Si Sir Nonoy, ang general manager, sa kang Ma'am Joy, ug sa uban pa siguro nga mga consumer, mga konsumante o consumer, nga na misinterpret ang estilo sa pag-entertain sa iyang mga tao, especially ni Sir Durupan. Okay. So ako na lang po isingit og pangutana kay dili man gud ako programa, lisod po kayong mangutana ko. Akong ipangutana kang Sir Nonoy nga since nasayod siya nga mauna ang concern 3 times na matod pa ni Ma'am Joy ang nasinati niya ni nga matod pa bastos, arugante, usa pa iyang gipang mention. Onya giangkon pod ni Sir Nonoy nga empleyado niya na, syempre onya pareha sila ingon ana. So karon nga kabalo na Sir Nonoy unsa man ang atong himuon ani. Nga ma-misinterpret man gyud kung ingon anag style, the way mo approach, the way mo entertain sa usa ka customer. Dili ba nato na pwedeng i-adjust na hinay-hinaya na to gamay itong tingog bi? Kay kamo naman mismo sa Water District nagsulti nga naing ana misinterpretation. Si Menarog usab niya dili na to yung anaon kay ma-misinterpret yun ta ani. Murag hilasan sila minaw ani, murag lain. Kita nga mga tao maka-feel man gyud ta ana nga kanang murag arugante ang pagtratar sa atua. Mobitaw na ginaingon ako. Mugawa sa ta sa Water District ha kay wa man ko so far nakasinati ana nga ging anak ko. Ako ang personal na experience kada bayad na ko din ha na ako'y mga queries diha sa Digos Water District. So far wa ko'y masulti nga di maayo kay paspas kay na sila din ha. Naga-follow gina sila ga minimum public health standard. Di ka kasulod din ha, wala kay face shield, wala kay face mask, wala kay CCTS sa Digos o sa province.
Nya seat A, seat B gyud na sila din ha. Okay? So paspas kayo. So gawa sa DWD mo bitaw na basta sa gobyerno gani tarungon gyud nato pag-entertain ang mga kliyente ilabi nang sa mga social services. Tarungon yun na. Nga naman, kanang mga niduol din ha, kanang mga niduol na ngayog tabang sa gobyerno, huna-hunaan na ninyo kamo nga mga naa sa social services. Usa na sila sa nagkapaswildo nato. Nakapaswildo ninyo. Mao nang tarungon sila pag-entertain. Kung wala tay mahatag, tarungon og balibad. Pasabto nato nganong wala tay mahatag. Dili nato pagkitaan og butang nga kundiin makita kini sa mga mangayo og tabang sa gobyerno nya makaingon sila hilasa oy mura mag-ilang kwarta ning atong pangayoon. Ayaw kay kalaban kay na sa mga tao ng ingon ana. Unya na po yung reklamo din sa ato kanisikuan na social services na trabaho ingani og kinaiya. Maminsyon na po nato ang pangalan din bati kay na, di ba? Panamina nato ang gihimo karon walay pabor-pabor ni di na sa lingap sa CSP mo ingon ana ba? Nya og imuha silang duolon kanang malipayon nya mo entertain sa inyo nga kana bang ni-entertain sila murag mayor ang ilang gi-entertain ba? Di ba nig mo maabot lang gani ang mayor, maabot lang gani ang gobernador ug isa pa nga mga opisyalis ato gyud ganing timbayaon, may buntag din na mayor, may buntag din na gob. Ingon ana pod ang treatment sa mga mudangop kay nga naman amo mapud nato na sila. Ang tanang mga niduol din ha amo pud nato na kay mga mambubuwis pud na. Magamay o dako man ang buluisan dili na isyu din ha. Ang importante tanang buwis nga gilikom din ha gikuha ang mga sweldo sa mga empleyado sa gobyerno. So dili maghinilas. Okay? Mo na maglagot kay tanang kana bitong gitahasan ka, gisaligan ka anang kana nga programa unya kung makaasta na ka mura nagyug ikaw tag-iya kahilas. Nga kanang inigmangayo ka kailangan pagpilion kung kinsay tagaan kahilas. Okay lang yun unta nag-ilahang kwarta, mga suking tigpaminaw, mga boss. Kay mamili kag kinsa imong tagaan. Total, imuha man ang paningkamot, imo man ang kwarta. Pero kwarta gani sa gobyerno, gibutang lang gani kada para ikaw mag-manage, ayaw pamili na unsa. Kutob sana ay mahatag-hatag. Pero naa sa imuha kung pilay imong ihatag. Pero nga niya ka nandi jud ka muhatag. Kay namili ka. Di magsilbi kanang bitaw kabantay mo na kanang mangayo ka nga mura nagyug sila tag-iya. Ingon ani ha. Nay mangayog tabang. Unya wala kay matabang kay halimbawa wala nay budget. Tagai sila og kuan kanang gayri sila unsay sunod nilang himuon. Unsay pwede pa natong matabang ana halimbawa na ay kanang ibutang natog nangayog tabang unya dili pwede matabangan kay di na pwede nang ingon ana. Pero ni anha naman na din ha. Pangitaig paagi nga matabangan sa gobyerno. Asa ba ninyo na ituklod ituklod na inyo dito sa unsa nang opisina ha. Kamo may swito din ha.
unsaon ninyo pagtabang. Wala mo'y matabang, pasagdan na lang po ninyo. Advicean dapat nga, ma'am, kay di man na pwede, di man ta pwede makahatag ani din sir, ma'am, sumaon ni ang atong pwede himuon. Adto ka dito sa ana. Di kay mingon niya, ay di mi makakuan ana, dili na pwede gyud diri, ma'am. Okay. So kung dili na ninyo mahimo, di ninyo na kaya, pamalhin mo ko opisina, mangita tag ka ng kaya. Kanang makahimo ana, kay daghan makay nangita trabaho. Daghan makay deserving nga magtrabaho sa tanang mga buhatan sa gobyerno nga angayan ug mas labing angayan. Alright, umanata din ha. Ang atong 2 minutes na lang Di aroy. Wala na. Moadto na meron sa kuan, nana ba din ha ang mga Paraiso family? Katong mangayo og wheelchair kay di man ta masigo ang akong sakyanan kay ang makarga ana usaraman kay motor maguna. So mag-commute yun tani. Kuhaon na to ang wheelchair ninyo nga gi-prepare ni Ma'am Liza Cagas. Unyang alauna mismo kung makalugar kay daghang kayog activity nga kining activity schedule ang ato ang First Lady sa Davao del Sur ni Ma'am Yvonne Cagas, makalugar siya karong alauna, siya mismo ang maghatod sa bugas ug gamay financial assistance dinha sa inyuha ila Nanay Esther og ni Tatay Juanito Paraiso sa Busyo Compound. Okay? So maginay na ta pero basahon usa nato ni mga mensahe ni padangat dinhi sa ato programang Ronda Probinsya. Oy ng bayan, anong nangyari sa'yo? Ika'y nababalot ng dugo. Oy ng bayan, patawari. Ako din tibayaon si Valentina Calambas. Happy birthday, Kap Akyo. Ay, birthday din ni former barangay captain sa Barangay Guma, si former Kapitan Akyo. Naminaw po karon si Prince Akyo, si Yong Akyo, may buntag ninyo din ha, naminaw daw sila sa Barangay Guma. Anak yun na Mike, dili lang na sa DWD na hitabo na pa'y daghan. Shoutout sa mga taga CSPMO office, mga buutan baya din kung dili biglon. Ay lang yun ni bigla ni si Chay Chay kay mo baya ni ang naghatag og introduction message para sa guest speaker kasi Ma'am Driz Romero. So yung pangalan dyan ni Ma'am Driz Romero, ang PIDEA agent or PIDEA Provincial Director, Ma'am Mildred Driz Romero. Si Chay gahapon sa gipahigayong si BDRP graduation ceremony sa Tiguman ang naghatag og introduction message. Okay kayo. Kung nakabalo pa lang to nga taga media na tarong to kaayo, naka-timing gyud siya taga media, dapat manggod unta sir, patas tanan ang pagtratar, mapobre man lantaon o dato, share lang nako. Tinuod na siya pastor. Mapobre man madato, mamidya man o dili, mauna gyud na ang imuhang kuan. Sama gud sa kanang mga Kristohanon, mga higala, lisod kay mahimo kang Kristohanon kung kanang ahat ang imuhang ang nasa imuhang una-una og kasing-kasing. Kay pag Kristohanon gani ka, kanang noted gani ka nga Christian, tinuod gyud nga Christian, labi naga-preach ka og word of God, bantayanan kay ang imong lihok. Okay? So kung buutan lang ka at ubangan sa imong mga membro, kunya ni adto kag palengke, ni adto kag mall, walay kailan nimo dito, mugawas pud imong laing kinaiya, laing kinaiya mo tinuod pud na batasan o
kanang other side pod sa imuhang kinaiya, unya nay usa ka miyembro nga nakabantay din nimo dito, lo. Ana day na siya din hindi ay. Samot nagmugawas na kaaning ato ang dapit. No, di baka malantad na yun mo tinuod niya color nga dili day kaputi. Ha? Pink day kaday pink. Oh. So what am I trying to say? Kung unsa gyud ang imuhang tinuod na batasan, bisan pag-asa kamo adto dinha, mauna gyud na. Ikaw na gyud na. Kung buotan ka atubangan sa imong mga miyembro, unya buotan yung ka, mauna gyud ng imong tinuod niya batasan niya gipakita nimo sa imong mga miyembro, bisan pag-asa kamo adto, ikaw ug ikaw na gyud na. Sumaupod na ang punto karon din ni Pastor Dandel. Bisan pagkinsa ng imong maatubang, bisan pag presidente na din na, bisan pag gobernador, congressman o mayor o basurero ba na din ha. Kung mauna gyud na ang imong treatment, ang imong kinaiya, ang imong pagdala sa customer nga maayo gyud na. Wala gyud mo puna nimo. So mauna yung mensahe ni Pastor dili, dapat fair ang tanan, patas, walay pinalabi. Okay? Maunay dapat pangitaon sa gobyerno nga mga empleyado kanang ingon ana mo tratar fair, maayo, kay labinag na sila sa gobyerno. Alright, asa naman to ko exto din kay maginahinay na kong skirda. Aman to. Dara. Okay? Ako'y singkahi ana sir, tiorok yun na. Basin maulawan siya anang water district. Ayaw po Ma'am MJ kay okay na niya na nagdispensa ang taga DWD mismo ang general manager si Sir Nonoy ni Ari Gudre. Salamat kay Sir Nonoy. Iya pong hangyo nga sa sunod naman sila customer service i-direct na lang dito, di na nato i-radyo. Alright, noted that sir ha. Undang panrabaho og di ka kabalo mo atubang og mo pasabot og tao. Good morning Mike, stay safe, God bless. Pwede makapangayo og wheelchair, importante lang sa akong auntie gikan ni Normon D. At least gi-replyan na ka ni Ma'am MJ. Si Ma'am MJ usa sa kanang sinaligan ni Mayor para anang wheelchair. Alright, siya nasayod kung naanabay nang abot wheelchair, pila na lay nabilin, pila na abot ana ha. May buntag kang Evangeline Kalob, ma'am, may buntag. Maayong buntag Mike, nagtanaw mi karon dinhi sa Colorado, Cagas Village. Shout out ko sa Alcoino family, Lunzaga family. Salamat sa pagbasa, Cagas pa rin gikan ni John Alcoino. And to Ma'am Joan Malinaw, may buntag. O kang John Rio. Shout out diha badge, may buntag ni mo diha John Rio. And to Cheryl Lion Sarabilio, good morning Mike, may buntag. And hello sa mga taga Barangay Binaton, shoutout na to kinaminaw sila din ha. Ang ilang official page sa Facebook, Barangay Binaton. O kang akong pagyukbog pagtimbaya sa kuang parinti din ha, si Agaw Marliza Yutiam ko din ha sa Barangay Balabag, ang kugihan na kagawad. Shout out sa Kalo di ay ang Kalo sa tripan ha. Sir, good morning dia sa inyong tanan Pinas. I'm watching from Malaysia. Keep safe always. Salamat and amping po ka din ha Ma'am Almabelia Flores from Malaysia. Good morning to Melchor Aklan once again. Shout out daw sa Team Rudy Wakwak. And kang Ana Aninyon, may buntag. And kang Rax Aki Sarko, watching from Dawis, Purok, Bangos. Shout out daw kang Inday Ogni Mayang. Akong timbayaon si Agaw El Tagonde Nene. And ni Chris Torres, may buntag.
Engkang by Neil Solomon. Sir Idol Mike, ayos pong forma natin ha. Greet po Solomon family and Canyezo family. And to Sir Melvin Anthony Sabio, may buntag Mike. Mabuhay ang Digo City kika ni Sir Melvin Anthony Aguilar Sabio sa Digo City National High School. Shoutout ko idol, keep safe always gikan ni Kiano Mahilom. God bless Kiano. Shoutout ko sa mga taga-Kasuga Magsaysay gikan ni Charlie Navares. Okay, wala ko igong oras. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini inyong bata-bata Mike Nakwa. Kini ang Runda Probinsya, Dalaygon ang Diyos. Okay na, salamat, bye.